Uyag ko ang tuloy. Bukan naman din yun, ma. Hả? Olango Island. Huwag mo pinabot. Ang pretty na ikat sa patalan sa Lapo. 20 pesos pa daw rin. Saka, kaya. Karon ba daw may mo sakay tricycle para ba daw mag-abang sa bike? Nag-tricycle kami. Nalabis ko yung biyawat agak tempo rin eh. Stay na. Okay. Hello. Mamili nagbalik ka lang. Kaigo ra ta. Ay, balik kami. Yes, boy. Kami mapa ko ya. Karon ako nakitaan nga spot. But asa ni dapit nindot man siya. Ihunong lang ko.
paborito? Hi, ma. Karon sa usa ka spot kaya ang uban di ka ba mo bite. Taktik pa man diay ni. Riana niya oh. Ora pili ba? Tawag ko yung lugar ha. So, tindot kayo. Picture. Picture lang, bisa bunsa. Bleh. Na ito. Pakanin niya bridge. Man siguro ni matiwas niya bridge.
Ivy, no pets allowed. Hala, kalapos ko. Kuan ba bali-bali? Ano, balik ko man ni siya, oy. Asa man na siya? Oh, balik ko man. Mas nindot man na. Oo ka ba kung saan ang gugunitan? Pero bali-bali daw oh. Abot na mi diri sa Marine Sanctuary sa Olango Island. Nga kayong mga kauban. Ali na mo, iya. Buyagan bitaw kami. Dili ko na buyagan ng ito. Nakasodi sila Mitch Brady. Lagi. Tanawa, murong nahadlok. Saan naman ni siya? Patiwason nito. Wah! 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 Slide! Stop! Ayo, taas kayo ilang bridge. Floating bridge. Awa. Taas kayo. Sightseeing lang ni 30 pesos ang entrance. Wala lang ni mag snorkeling, wala may daw swimming attire. Rindat kaya. Dito kita kong background music. Bantay na Limburg White Sand na beach resort diri. Nindot sa siya. Pabalik na mi sa among bike.